Upat ka mga lumulupyo sa barangay Lawaan, Dakbayan, Talisay, voluntaryong Nitahan silang kagalingon na human sa kutay nga mga drug operation sa maong Dakbayan. Gipahigay hulagway sa kapolisan nga bunga kini silang higpit nga kampanya patok sa illegal nga drugas. Si Chelo Valiena sa exclusive report. Sa tigom nga gipatawag ni Police Major Gerald A. Spelare sa iyang mga sakop sa Talisay City Police, ilang gituki ang kampanya sa gidiling drugas sa paghigpit sa Barangay Tangke o San Roque na panlantawan ng daan sa kapulisan nga mubalhin ang tigpayuhot sa gidiling drugas sa laing barangay. Pasado alas 10 sa ganihang buntag, miabot si Kapitan Frederick Marababol sa Barangay Lawaan 3 uban sa iyang duha ka konsihal aron ihatod ang upat sa iyang mga mulupyo nga naa sa police watchlist. To check on the veracity of the information they're going to give, and then I'd like also to know how deep is their involvement in illegal drugs. Ngayon sila, limpyo sila, nga di sila musultis tinuod. Ako alang nga, before may maari, patabang sa kong major, nga sincero sila, mutabang silang kagalingon. Gipahibaw ni Marababol nga aduna pa sila'y mga katagi barangay nga nalambigit sa illegal nga drugas nga gustong mutahan sa ilang kaugalingon. Hinuon ipasusi pa ni Pilare ang kasayuran nga gihatag sa upat, samtang subay sa pagtahan sa mga drug personality sa Lawaan 3. Nang hinaot si Mayor Samsam Gulyas, mauusab kini ang mahitabo sa ubang mga barangay sa Dakbayan. Hinuon sa matag karon ug unya ang suliran sa gidiling drugas usa sa tukion sa tigom sa Association of Barangay Council sa Dakbayan. Nanay daghan ni surrender and hopefully mahitabo ni sa mga uban pang barangay sa city. Napriso na ang uban na diri sa maong barangay, travel na sila sa asang. Pero sige-sige ta og kuan, sige-sige tag monitor. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.